Makasudan sa radyo sang isa kasudanan, libre na guys. Mapunan kita sa mga lito. Mga umang. Ato gina kayo mga gat nga umang nami itong iya unod ang iya nga shell ya. Pero ano, pagsik. Yung pangagat dayon. Oh, damo-damo kabatuhan guys, nami na dira nga view. Na madto dito ang mga damo kayo nga mga pambot. Sa piyak galin damo kay pambot o damo ka pangasag to? Ha, hindi. Ha? Awa ay pa nag-abot ang iban. Kadamo na nga sagman dire linaw man no. Way na di kapinan, way kapinan na dire be. Sa din be.